Hello mga loves, mga kantan niyong saging, pipino, sausaw sa ginamos, ganay daghang sili, unya gibutangan po nato o gamay na sukang halang. Wala na ko mapilog video ang pagsuba sa fish da, pero yapil na to na sa atong mukbang karon. Pero syempre, us ako makakaon, tadtad sa akong sili na halang para musamot kalami ang akong kaunon. Ikaw pwede ka kaunon? Charot! Syempre, pakpakan po na to ang saging, hiwaon ang pipino, pero gihiwa na siya ni Mother Dear. Ato ang sausawan, simple ra ni siya, ginamos nga tadtad og sili niya na ay suka pod. Enjoy my video and please do not forget to subscribe my channel. Thank you so much.
back to my channel. This is Charles and so for today, magmukbang ta. Naatay saging saba na gagmay. And then naputay pipino akong paborito. And then atong sausawan is kuan ginamos, and then naay sili, kato akong gipantadtad ganira, sili, and then akong gibutangan og suka. And then naputay sinugba nga isda, sinugba nga bangus. Wala na ako gipakita agad tong sinugba nga tibuok nga fish, sinugba tibuok nga isda. Kiri na lang. So, let's start eating! So magbanday tag bangus, kaya daghan na pagbukog ang bangus. Kaya itong kanan og sili. Pwede nga riya. Tumika sa sausawan. Uy! Ginamos, suka, sili, the best. The best, the best. Saging. Sauce akong ginama nga sauce nga simple na siya. Ginamos, and then ay suka, and then sili. Wala na ganun siya ituyo. Kulamian gihapon. Sikting og message. And by the way, I would like to say thank you to my SYP fam, DX and Care team, and Team Blessings. Thank you so much. And to all my YT friends na delete members sa DXN SYP Team Blessings, thank you guys so much. Salamat sa inyong pag-support. And isa salamat sa inyong pagpadayon o tanaw sa akong mga videos, and at the same time ako po sige balik-balik ninyo. Pero sa mga dili ako mabisita, sorry good. Kung kaya lang, di ba? Kung kaya lang bisitahon tanan, why not? Pero usara akong lawas. Usara akong lawas. Then, dili good enough ang kuan. Dili makaigo. May asa sa kawan. Uy. Hi, Inang Lita. Mga unta, Inang Lita. Inang Bayan. Inang Lita, Yahoo! Ninang Gracie, Frenny Chabels, Loads Leia, Loads Comedian, Auntie Maribee, Tita Joy Mix,
So mega shout out to my YT friends, Abby Parocha, Marzeth Vlog, Loads Aloha and Mangben Vlogs, Arnold Amarillo, Arn aka Ivana Walang Aliw, Load Simply Aro, hello. Oo. Magkuha ako. Frenny Chibels. Ang pinakadala, season. Loads Floor Palma TV, Ninang Gracie, Mim Bijoy Kwanag, Mim Janet Kwanag, Probinsya ng Waray, hello, Probinsya ng Waray. Josh Back Moto Vlog, hello. Kelly the Fresh, na Not So Fresh, hello. Sana all. Negosyante, no? Kelly the Fresh. Gamay rin daw 30k sa imuhang halin kada adlaw, Kelly the Fresh. How true. Ipa-check na kita na mo sa BIR, Kelly the Fresh. Loads Leia, Loads Brit Pinay, thank you. Mami Levy and fam, thank you. Loads Lulu Pialago Channel, Atilin Ingbino family, thank you. Tita Joy Mix Vlog 35, thank you. Loads Vil J7, Joyce World Hobbies, Baking Gardening, Ate Vic, kusina tiba pa ni Lola Vic, and then Shed Vlogs, Myrna R Vlog, Forex the Great, hello Forex the Great, Boss Jacob, Camiguin Island Kitchen, Mariby Feda, Auntie Mariby Feda, naningog na po ng mga manok, iskutin naman na pa si The Basyang Vlogs, Gaylicious Channel, Agiri Vlogs, Inang Leta TV, Dong Zaldi TV, Azine Tenorio, thank you so much. Pagwas ako, guys. Hi, Loads Amage, Loads FSOH, Loads Famcan Mendoza, Ma'am Loads Annabelle, to all the members of DXO and Care Team, and to all the members of Team Blessings and SYP Fam, thank you so much. Kamu diha pag-uan na pod mo, pangaon na pod mo. Dungan tag pangaon. Kaya akong premiere ba is 7:30, so yatin panihapon gid kaayo akong premiere. 7:30. Mayon na lang na man-out 20 ka buok, 30. Daghang salamat kaninyong tanan sa inyong pagtan-aw. Muna ako badunlan, no? Magkuha akong tubig. Lang ta karon, hindi na magpalabi ang soft drinks. Tubig na lang. Okay? Tubig na bugnaw. Gimana yung batukan? Just. Sa mga hapit na ma-monetize, advance congratulations. Sa layo pa, laban lang, keep posting videos, keep uploading videos. Walang susuko or wag susuko. And don't ever lose hope. To Loads, itagot na lang ito sa pangalang letter M. Loads letter M, please, ayaw gyud ka with anong pag-asa. Kung ani nga nahitabo, na akong friends sa YouTube, gamay pa iyang balay, and then nasa giapila na live stream. Kato daw siyang nag-LS or ang host is nasa around 7,000 plus ang iyahang subscribers. And then, nga na lagi, ibang uso rin is live streaming, and then pa-attendance, kipaangat lagi ko no, pang-subscribe ilang mga kuan. And then nara siya na
nalipat og subscribe ba na duha ka buok. And then gipakaawawan siya sa, di ko sure og sa live streaming ka or sa messenger siya gipakaawawan. Basta gipakaawawan siya. And then after a few minutes, gi-block siya ato na YouTuber. I don't know who that YouTuber is, but please, ayaw ito pag-feeling, dili mag-feeling artista, dili mag-feeling sikat. Kay yung taon mga small YouTubers na maski ino na to 7,000, 10,000 subscribers. Small YouTubers paghihapon. Ako 1,000 kina. Super small pa sa tanang small. Kato mga humble magani itong mga nasa 500,000, nasa 1 million, 2 million, humble magani sila. Ikaw pa nga 7,000 ang imong subscribers. So please dili in taon pud mag-block or as in iingon gyud siya nga iyang intention with ito is pure, aside sa gusto siya makatabang sa nag-LS, syempre gusto po siya makagain ang subscribers. But then ang gibuhat sa iyaha is gi-block siya, gipakawan, gikatawan. Please ayaw gina ninyo buhata. Maski super sikat na ka or kinsa kang sikat na ka, please ayaw gina siya buhata. Okay? May mga unta, di ba? Pwede ita ma-stress ng mga tao na mga YouTuber, mga small YouTuber na sikat na kayo ilang pa rin ako sa ilang kaumalingon ng mga vlog. Okay, nag-i-block o ka na, let's say, i-bash ka or basher na ni mo. Pero wala mang good. Jigil mo. So, na time na po tanawan na premiere ka Loads and Vlog TV. Wala pa, 6:04. So, ang saging. Sige ako makaroon ng saging ng tiwason o karing pipino. Thank you na ka. Kapkun maka, me. Me, kapkun na. Meka. Makeup. Kapkun makeup. Kapkun maka. Sawadee ka. Sawadee kop. Ambot isig ko patuga-tugaog ka na magmukbang-mukbang pero hindi ko makahurot. Pero don't talk when your mouth is full. Sige, mukbang-mukbang kunuhay, niya di makahurot. Pero kini siya, pakanon gyapon na siya unya. Kaya alas 6 pa magpudgapin, so unya, basta mga alas 7, alas 8, gutumon. Mahurot din eh. Ano? Kaya nabusugan na jud ko, nabusog ko sa sinugbang nga bangus nga gisugba sa among papa, and then nag-rice ng gudpog ko, mausong murag dali ra, and then naginom ang tubig, then ay saging, dali pa ito makabusog yung saging, and then ay pipino, daghan pa gud ang pipino, gamay na ako sa pipino, pero unya or ugma mahurot yun eh. So walay masayang gihapon. Kami ang mama may mukaon ano yan? Di ba ma? Kaon ba ka ni ma?
Kamian siya mo kuan ang ginama nga. Kuan ginamos niya kang nagsuka gamay og daghang silip. Thank you, Lord. So na doon na pagkatong Thailand, akong ipamahaw og panihapon, di ba ko mag-rice og pamahaw og panihapon. So mag-cereal ko og pamahaw and then may pipino, o may carrots, then carrots. And yung panihapon po, more gihapon cereal, pipino og carrots. Pero lunch, muna mag-rice ko, lunch, hindi ako pwede, hindi mag-rice ko lunch. Kung napiusahay o kanang gabiin na bitaw mga around alas 8, alas 9, kaya makaon mag mga alas 6 o alas 7. Sige man kung hilig tanaw mukbang sa una, muto magdali-dali kog naog, mayo kay open pa ang kanang naay kanang restaurant bitaw sa Calzada Mar Manirado kung sila mga alas 10, alas 10 media. Anan magdali-dali og palit ato usahay pud sirado, so wala matulog na lang. So diri na lang dataman is yung super busog nako pero kini dili ni masayang kay kanon pa nako ni unya or ugma. Thank you so much to my SYP family and 13 blessings. Good evening everyone.